patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag ug malipayong Pasko kanatong tanan sa atong mga kapuso sa Central ug Eastern Visayas. Welcome sa GMA Regional TV Live nga inyo makita Lunes hangtod sa Biyernes matag alas 8 sa buntag ning panahon sa Pasko. Kapuso din nato ang iyang hikalimtan ang mahinungdanon nga mga prioridad sama sa atong pamilya o mga higala o mga silingan. Good morning kanimo akong partner. Good morning, partner Nico. And good morning and malipayong Pasko sab sa ato ang mga kapuso nga consistent gayud sa pagtanaw sa ato ang morning show program. And this Christmas, mga kapuso, despite sa ato ang kabisi, ato gapong hatagan og oras sa ato ang pamilya ug mga higala. Busa di nato kalimtan ang spirit of Christmas. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Okay, hapit naman ang Pasko nang hinaot kami nga padayon gihapon ninyong suportahan ang ato ang Daigon on Air. Busa sa mga choir, sa mga grupo kaha, sa mga gustong mag-solo o mag-duet nga hilig kayo manganta, join na mo sa ato ang Daigon on Air. Gamit ang official GMA Christmas Station ID ang isang puso ngayong Pasko kining inyong nadungog karon. Pag-record lang mo sa inyong kanta ug ipadala dinhi sa amua sa kahigayunan nga makita mo sa telebisyon. Sama ni gibuhat ni Yin Talio, taga Cebu City. Let's watch this. Kailangan muling bumangon ang pusong humaharap sa hamon. Patuloy na nananalangin, umaasang ito'y diringgin. Sugat at sakit ng kahapon, maghihilom din sa tamang panahon. Di mawawala ang tiwala sa pag-ibig na nagmula sa Kanya. Ang pangako ng puso, ibahagi ang liwanag ng Pasko. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, magmamahal ng totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko. Para sa Pilipino, isang puso, ngayong Pasko. Oh, isang puso, ngayong Pasko. Wow, thank you so much, Yin. Ug murag dindot kayo sila nga. Yeah. Kanang atog yung puy-an ang mensahe sa kanta. Maol Jud. And kay dili pa man pwedeng manaygon sa kadalanan mga kapuso, diri lang mo sa GMA Regional TV Live. Panaygon busa send your entries. And karon, sugdan na nato ang ato ang kabuntagon. Kay karon taon-taon atong hinabion si Starstruck Ultimate Male Survivor, kapuso actor and host Kim De Leon ug sayranta ang makalingaw o makakilig nga online program nila ang Cray Crew. Ug ato usab hinabi ang tulo ka managsuon nga mga negosyante din ilang gibida ang mga makadani nga mga disenyo sa mga cake ning panahon sa Pasko. Ato sa maila-ila karong taon-taon usa ka dalaga nga nakamugna o nakabuhat mga do-it-yourself handicrafts alang ning panahon sa Pasko atong paminaw niya mga tips kung unsaon kini paggama.
Karon nato nasugdan ang Biztalk ni partner Cecil kauban si kapuso Kim De Leon. Starstruck Season 7 Ultimate Male Survivor, makapabilib ang ipakitang talento niya sa acting, hosting ug singing. Busa, kumustahon ta si Kim De Leon. Mayong buntag Kim and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag, Miss Cecil, at sa lahat ng mga taga Cebu, maayong buntag sa inyo. Tama, good morning is maayong buntag. Yes, tama ka dyan. Good Yeah, morning, mayong yes. buntag sa ating lahat. Kumusta ka na, Kim? What's keeping you Yeah. busy at home? I'm good, Miss Cecil. Usually, I do shoot from homes for work. When you joined Starstruck ba, Kim, how did it change your whole life? Kim De Leon! My life became more exciting. My life became more functional, meaning that I found another purpose in my life. Kaya Starstruck helped me a lot, and I'm sure it will continue to help me, and I'm getting ready for that. And this time Yes. na naman, you are Thank you, blessed thank with a new online show on YouLol. Itong Cray Crew. Ano ba ang mga aabangan Yes. namin dito? We have Allen Ansay, crewmate Allen, we have crewmate Abdul, and crewmate Radson, and of course yours truly. And the crewmates, we aim to entertain, of course, and if possible, magpakilig. We get along so well, especially sa gaming. Kaming tatlo talaga ni Abdul, Radson, palagi kami nag-online games, palagi kami magkakasama. And si Allen naman, nung Starstruck days pa lang, palagi sobrang kulit niyan sa amin. Sa grupo, siya yung pinakamakulit sa amin. At ngayon, Kim, bilang isang magaling singer ka, what's the song that best describes your Wow. life right now or how you're feeling right now? Ano yun? My all-time favorite song is Little Things by One Direction. And sana naman mapakinggan namin yung song mo this morning. Out of my mouth, 'cause it's you, oh it's you they add up to. I'm in love with you and all your little things. Ayun. Thank you so much for that song, Kim. And Thank you, we thank can't you. wait to watch your online show. So please invite everyone na abangan ang Cray Crew. Yes, mga kapuso natin dyan sa Cebu, abangan nyo po ang Cray Crew sa YouTube channel ng YouLol. Ano yung mensahe mo ngayong Pasko para sa mga fans and mga kapuso natin dito sa Cebu? Ayan, ayun na nga, mga kapuso, kahit na marami tayong pinagdadaanan ngayon, wag natin kalimutan maging thankful palagi and maging masaya ngayong Pasko. Merry Christmas in advance. Thank you guys. Thank you. That was Kim De Leon, mga kapuso. Nga mulingaw kaninyo ug magpakilig kaninyo pinaagi sa bagong online show niya, ang Cray Crew. And more to come pa, mga kapuso, sa pagbalik sa inyong kinakamatag morning, ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, matag dunay selebrasyon din sa ato daw sa di gyud kini makompleto kung wala ang mga cake. Karong buntaga, mga kapuso, atong tan-awon kining family business sa Guadalupe. Karon nagama ni sila labi na karong panahon sa Kapaskuhan og mga Christmas themed nga mga cakes nga maanindot gyud kaayo ang disenyo. Kumustahon ta ang pagbuhat niini og ila pong patigayon labi na karong panahon sa pandemya. Karong buntaga, mga kapuso, makauban nato Tumakin sisters si Ma'am Nona, Ninya ug Rina Jane Tumakin. Good morning. Good morning, Thank you so much for joining us this morning. Kadugay na inyong negosyo. Kis may una mo istorya, Ma'am Rina. Can you tell us kung background sa inyong pagsugod sa negosyo? Nag-start me sir bago lang this year.
sideline yun na mo before, ever since nag-start ka nang hilig yun me og luto, magluto og mga sudan, mag-bake og cakes, cupcakes, for sideline or for extra money mo na nga magbaligya me before. Nakadapit ma'am sa pagtagad namo kini inyong mga Christmas cakes nga manindot kay tan-awon giun sa ninyo pagmugna kinsa may naka-ideya ini. Sige magud mi og kanang nag-exchange of ideas ba na mas maayo amo yung murag goal is ganahan ginatanan ng family during Christmas is night cake sa table nanindot gani siya tanahon ma-feel good nimo ba ang vibe sa Christmas. Then naman gud mi mga customers mga inumduman ako na mayingon jud na labi na sa birthdays for example na ma'am bahala na jud wala nila ipagkaon basta naay cake. So mao na mong goal during Christmas bahalag dili daghan ang pagkaon basta naay Christmas cake na ma-feel na mo na Pasko jud siya. Gawas ani niadtong December 12 fiesta sa Birhen sa Guadalupe, patrona sa Subo. Doon na sab kuno moy halad sab nga cake. Can you tell us more about this? Nag-imo ko og kuan same sa anang image ni Ariel Guadalupe de Cebu. Mo to akong ikuan sa cake akong gi-design. Hand painted cake then ipanikamutan yun ako na makuha na ko ang details gani yung sinina kay grabe ka detalyado so makita ni mo ang cake grabe ka detalyado ang sinina sa Birhen. Si Ma'am Ninya, ikaw man ang tig bake ma'am unsa man kadugay ang pagpreparar ani? Kuan siya magsugod ko og sayo sa buntag kay siya may maghatag na ko sa lista sa mga orders and then mag-bake ko buntag and then after ana mga 1 hour to 2 hours kay ipa-tuldang sa siya kay init man ang cake di man siya pwede nga init niya i-frosty kay malanay man ang icing. Ma'am Nona, kasagaran sa inyong mga cake pagkanindot colorful kaayo. Ngano man pud nga naka-decide man pud mo ma'am kini mga minimalist pud nga design nga mga cakes? Actually sir, kanang since also medyo kayo ron ang Korean sir no dahil kami kay hilig gid kayo may sa Korean anything Korean drama, K-pop so and especially sa ilahang mga cakes sir grabe kaayo ka aesthetic bitaw ilahang mga cakes niya kanang mo na siya ang among goal sir ba na kanang ma-break na mo diri sa Cebu pod ba ang kuan ang inana na trend sir. In behalf na lang sa grupo to cap this off, Ma'am Rina, nganong makaingon man ta nga mas makahatag mag-color gyud sa mga selebrasyon nato. Labi na ron panahon sa Pasko ang mga cakes, labi nagmaanindot kay mga cakes og mensahe na lang sab nimo ma'am sa ato mga viewers karong buntaga. Since dili man ta ka celebrate, dili jud ta ka gather with everyone. So we use the cake para mao ang kanang ma-feel nimo ang kanang Christmas season gihapon and you can have the cake to share with others. So maka-share mo sa cake while for example katong mo box cakes, we use the box cakes to give it to our loved ones, especially those from afar. We'll have it delivered to them so bisan layo sila maka-celebrate together since nakapadala man ka sa kanang cake for Christmas to them. All right, thank you so much Ma'am Nona Ninya og Rina Jane ng Tumakin Sisters mga kapuso gikan sa Barangay Guadalupe. Merry Christmas ninyo. Balik kami mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, samtang nagkaduol ang Pasko, daghan na gyud siguro ang nagkamulo na karon pagpreparar sa ilang mga regalo ihatag sa mga kinugos ug mga mahal sa kinabuhi, mga itag tips mga kapuso unsay maayo nga ipangregalo baka pagputosab sa atong mga regalo nga ipanghatag nato karong buntaga. Makauban nato kini usa ka magtutudlo og artist ni siya mga kapuso, si Ma'am Rufa May Saraon. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Good morning, Ma'am Rufa. Thank you so much for joining us. We learn nga doon na kay business, doon na kay shop, sa labi na sa social media ni mo gi-promote karong panahon na. Kanus am ka nagsugod ani ma'am, dugay na? Nag-start ko last year, sir, pero na-stop ko kay busy sa work and then nibalik ko pag start sa quarantine.
Unsa ba imong mga Then after ana, nagsigi-sigi na. Unsa ba mga produkto ma'am imong Mga dalit? paper bags, mga different packaging, sir. Also, mga letter standees po. For birthday, mga loot bags. Di sa maka nakakat-on ani Ma'am Rufa sa pagbuhat ani self-taught ra ni? Yes, sir. Ang uban sad kay sa YouTube lang. Mga tutorial sa YouTube. Kanong buntaga ma'am, doon ako no kay giandam kanamo labi na nga nagkaduol na pipila ka adlaw na lang ang Pasko ma'am, unsa man ni imong itudlo labi na sa itong mga viewers karon? So, ang need lang yun nato is ruler and scissors. And also pencil. Kinahanglan sa taog ribbons and paper. Any paper will do lang yun. So this one, my choice is color pink. Pero any paper or any board will do. And then I have here my pattern. This is the only pattern that I use. So kung inyong makita sa ako ang kini, paper bag, muna siya nga size. And then, so sa paper, mauni ang gitason sa bag. Kini siya. Ang gida ko na ini. And then sa paghimo lang ani, imo lang siyang i-pattern. So this one, magbutang lang kag line after this, and then here another line. And then syempre imo gamitan sa imuhang pencil. And then after sa linya, imo lang siyang i-fold katong mga nalinyahan na nimo. Imo lang i-fold. And after ana, kinahanglan lang ka maghimo og ingon ani sa may end sa imuhang paper. Yes, so imuhang scissors, imo lang guntingan. Sa pagbangag ani, kinahanglan ka og puncher. Or kung wala mo puncher, pwede ingon ani. So imo lang siyang bangagan. Kay diri nimo ipalusot ang ribbon. Mo na ang flap niya ba? And then sa pikas end, sa pikas end put sa paper, pormahon nimo siya ingon ani. And then ang last na lang yun is ang pattern para nimo diri sa edge. Diri dapita. So mao ni siya ang gamiton para sa dito pattern. Sa last nga step. And then imo lang tapon nga i-trace gamit imong lapis. So mag-trace lang ka, butang og gamay nga sobra. Gamay nga border bali. And then imo lang i-fold ang katong nalinyahan nimo sa imuhang pencil. So pakaingon ani. Yes. And then butangan nimo og glue dire. Yes. Og dire. Exact ani kining last na part sa babaw. Yes. So duha ka ingon ani. And then imo ang ipilit sa isika kilid. Yes. And then after ana is mao na siya ang result. So imo din butang green dire. Ribbon sa front. Dire po. So Wow. mao na siya ang paper bag. Ngano, para nimo Ma'am Rufa, nganong murag mas special man ang regalo kung kanag yung gihaguan gyud sa naghatag, labi nag-DIY gyud ang naghatag ini. Lahi gyud ang effort gyud sir. Murag anything na imong ihatag basta naay effort, naay gi-exert nga effort gani, gikan nimo murag lahi ra gyud siya compared sa mapalit lang. So murag money lang gani imong gigawas. Pero lahi gyud nang hinimo gyud nimo kay imong effort, so it shows love gyud. Pero kining pag do it yourself ma'am, siguro ang uban moingon nga murag wa man koy talento ana, unsa may angayang timan-an. You can always make something out of some papers gyud nga naa sa balay. You can make like letters, explosion box, or any gifts gyud. To cap this off, Ma'am Rufa, may mong mensahe sa mga nagtan-aw nato ron ma'am. So thank you so much. I hope nga magsige gyapon sila tan-aw sa GMA Regional Live for more updates and for them also to learn a lot. Dili lang kay about sa mga inani, mga packaging, pero more information good about news and a lot more. Thank you so much, ma'am. Merry Christmas. Merry Christmas, sir. Thank you.
Sa BizTalk, kapuso artist o ultimate survivor sa Starstruck 7, si Kim De Leon ato nakauban nga mapasalamaton sa ubay-ubay sa biyang nga mga proyekto labi na karong panahona. Naila-ila sa dato ang Tumakin Sisters sa Barangay Guadalupe nga nangunay sa ila mismong negosyo, mga cakes nga haom karong panahon sa Pasko. Speaking of Christmas, mga kapuso, doon na sa mga DIY suggestions si Rufa May Saraob kung saon pagpreparar sa maanindot nga mga regalo halad sa mga mahal sa kinabuhi karong panahona. Season for giving good sale og daghan ang naginambinam rong panahona. Mao jud bisan sa ginagmay lang no ng mga regalo din haangay ni natong ikalipay ug magpasalamat usab ta sa mga mitunol kanato. And of course, support local businesses mga kapuso. Ug magamay ba dako sale? It's a thought that counts kung di ko no. Oh yes, tama ka na sa ato ang pabaw nga among ibilin kaninyo mga kapuso gikan sa usa ka author. Gifts of time and love are surely the basic ingredients of a truly Merry Christmas by Peg Bracken. Ug sa mga gusto mo preview pagbalik nimong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kay salamat kapuso sa laing adlaw sa atong pagpanaguban. Thank you for joining us this morning mga kapuso. Busa ug mga adlaw magkuyog ta din hilang sa GMA Regional TV Live. That in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always. Kapuso.